Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, nag-ilusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia, nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit ning tulumanon, SAYRI, uban nilang aktor ni Noemi Troya Abarrientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, tibuok kalibutan, gikan diri sa Harang Dakben sa Sugbo, maayong gabi-i kanatong tanan. Ako si Ryan Mark, kauban gihapon nato si Attorney Noemi Troya. Attorney, good evening. Good evening sa tanan. Good evening, yes. Ryan. How are you? How I'm have so you been? I'm so fine. I'm better, I'm braver, I'm bolder, I'm stronger. Naningon man kang... Kaya ito pa na i-greet ito ang mga yes, suki. No? I think gabi-i. They miss us no? After one month ng mga recordings naman to tungod sa Holy Week niya. Nagay mga sitwasyon yun nga kinahanglan yun na mong tubago ni Ryan. Nag-apostolis mang kapanahon sa Kuan, di ba? Actually, ako na lang apostolis but grabe sa gihapon ko ka-involved sa Kuan. Sa panahon, dito, sa Lent. So, I think it was a good time for us. It was a very meaningful Kuan. Observance. Observance of Lent, to reflect, and murag mo gyatong gibuhat. Meanwhile, ako, right, katong first Saturday gid sa April, naagi tayo mga gipangtiwas ng mga activities dito tag Iloilo, and I've got that first chance gyud, no, nga makaadto sa Higantes Island. Very, very nice place, and actually, I encourage anang ato ang mga kuan, ato ang mga local tourists, no, to go to our own spots gyud before going to other countries siguro, kay there are a lot of places here in the Philippines nga nindot pagyud kaayo nato adtuan nga wala pagyud nato siguro maadtuin niya kana bang mag bucket list ta og laing countries, right, when there are a lot of places here sa Pilipinas nga pwede pagyud natong adtuan, no, and we help improve the local economy. For example, dito sa Higantes Island, sa kanang istansya naman siguro na sa Negros, actually Carles jump ka from Iloilo. Iloilo, and you travel around 3 hours from Iloilo City going up to Carles, no, municipality of Carles. In Negros Oriental na siya ang Carles. Kuan Iloilo. Wala kalayo ba di anang depende, pwede man pud ka manukad ka sa Rojas City. Going down, mga 1 hour kapin. Pero mura kami... Mura mo paulig kamotes, gikan sa Danau City. Mura kung mapauling na sa Pilar kamotes, 3 hours by pump boat sa nang sakyan pa doon dito sa island. Actually, gikan sa Iloilo pa doon, Iloilo City pa doon sa Carles, 3 hours. Unya, Carles nga mainland pa doon sa Higantes, 1 hour na po na siya, 1.5 hours. So mura yung kaga-island hopping, pwerte layo. But it was worth it. Unya, nakanindot dito, right? Actually, mo ni nakanindot siguro sa ibang mga places nga wala pa kaayo developer, yes, tourism. Makakita yun ka sa natural state, makakita yun ka kanang how beautiful our islands are sa diri sa Pilipinas, and maupo na ang nindot siguro nga kind of tourism nga dili gani kani mga sophisticated nga dagko kayo nga mga resorts nga maguba ang environment, right, no? So ako kanang advocate man gyud ta og environment, no, environmental preservation. So let's have that kind of tourism siguro nga while it's helping the local economy. Nakatabang ka sa tour guide, ganahan kay ko sa among tour guide kay kahibawo man siya asa nga mga spots ang nindot, mga Instagrammable kuno nga mga kanang areas nga pwede nimo pusingan. You know, kay bawgin sila sa psyche sa mga turista, no, nga di gud makontento kung walay nindot nga mga posing. So mao na to ang gibuhat didto. Kana kanang nakatabang ta ani kanang local economy nila, nakatabang puta sa mga local nga fishermen nga naaman may kuan free part sa package is ang lunch, murag anli nga kaon sa lunch unya product baya to dito nga area, ray. So naagi padulngan ang ilahang panarbaho pangisda dayon dire padong sa mga turista, and I think it's the kind of tourism that we would like na kanabang ari makabenepisyo direkta sa mga tao, dili sa kani mga dagko nga mga multinational nga mga resource kay namo pay mga ingon ana, ray nya. Ako mas advocate ko aning ari mo di richo sa katawhan ang ato ang turismo, dili aring mga dagko kayo nga mga resource unya napag ipikto sa environment, no, kaning pagdevelop sa mga resource nindot untuod ko nindo tuod kaayo tan-aon, pero naman po'y adverse effects sa environment. There's really money in tourism. Mga few years ago, naka-host ko morag ka ng convention bitaw, kaning mga
mga tourist spot organized by Sir Boboy Kustas, katong siya pa'y provincial tourism officer sa Cebu Province. Unya gipangaridiri ka ng mga sikat jud kay mga kuan ni mga sikat yung mga vloggers nga mga travel vloggers in kaning sa nasungi ba ni kaning nasungi kaning park nature park somewhere in Luzon no Batangas ba na I don't know asa na dapit ni pangari ang katong nagbuild jud didto unya kay kanang exchange of ideas lagi nga muna siya ang imong gusto nga tourism attorney nga dapat ang inyong design sa inyong tourism, inyong tourism plan kung spot na siya is dapat imo dyan na siyang ipahaom sa kanang sa area kung unsa ang kanang murag, kung unsa yung natural kuan din na sa area, dapat muna siyang imong ipa kuan, dili ni mo siya injectan o another kanang mga objects destructive nga kind kuan, of kanang tourism magguba na nun siya, ang unsa yun na siya dapat din ha, kanang more on localized kuan yun siya tourism yes. Which is muna I think ang imong butasabot na dapat kung unsang area mo na siya ra imong ipa-develop, dili ni mo siya butangan din ha og lain nga ma-destruct na inun siya ang iyang natural state mo bitong naganahan ka din ha because of its natural kuan. Ang problema man gud sa uban nga mga isla na nga kanang grabe na ang pag-develop sa tourism, kana bang daghanag mga resort kay ang mga resort naman, ang design naman noon sa resort, ang imo makita, ang design sa building, pero ang imuhang tuyo man to appreciate the natural environment sa maong lugar and help you inspire nga dapat ako guning i-preserve ang among mga isla, no? We should not be destroying our natural resources. Mawala na noon, kay di rin nakas mga design sa mga resort, pero para na ako mubalik back to basics yun sa pag-appreciate sa nature, no? We go back to nature. Dito sa Higantes, kay dili man yun. Dili pa ka siya developed. Ay, actually, wala man yun. Wala yun siya kuan. Wala yun siya structures dito nga. Wow. Muingon ka nga kanang nangaguba ang kanang natural nga kanang formation. Dito wala kanang island hopping. You go, kuan siya, it's 11 kabuok yun siya nga isla, pero lima lang kabuok amo ang giambak-ambakan. Unya, mauni ang naay mga sites nga pwede ka magpicture-picture, pwede po ka maligo, pwede po ka kanang, wala lang, strolling lang ka, reflect lang ka for a number of minutes, and then you get to help the people there. Kaya wala man, dili man mga resorts, right? Kanang mga balay-balay lang yun nga na-added to, na sila baligya, ay skin di, normal rago kayo. Mm. Pero maka-appreciate ka sa hospitality sa mga tao, sa generosity po nila, no? Kaya natural yung kayo mga tao, wala yung halong plastikan. Pero, dito. Yeah, moral sa siya, parihara sa diring nga rika sa Mactan Channel, kani mga island hopping sa Mactan Channel, but then lang mura commercialize ng kaayo diri sa Mactan. Good, mahal naman ng mga food, di ba ka na bang anarkas pambot niya, muabot na dito, ka na mamaligyan ni mo mga shells, maligyan ni mo mga isda. Fresh gihapon siya, fresh catch, pero murag mahal-mahal naman diri nga area. Okay. Mawalagi, no? Modern na sa niyang pricing. Namang yung mga areas na nga, murag mo kuan ba? Kanang tungod kay nag-expect sila more foreign tourists. Nya, tanaw sa kuan is maka-afford bang yun ang mga foreigners, no? Pero ako, go back to basic yun ta. Let them come here, appreciate what we have here, no? Kay, I think mo po ilahang gusto nga nga riyon diri. Kay, kana lang nindot-nindot nga resort na naman siguro na sa ilaha, right? But, kana ang pag-appreciate nimo sa natural nga resources nimo diri, natural nga wonders nimo, natural kanang wala pa gani gyud siya ma-adulterated by kanang unsay kanang concept nato og nindot ana para nako that helps also tanan nato uno be an environmental advocate kay makaingon gyud ta nga angay gyud ay nato i-preserve ang ato ang resources ang nature, no? Let's respect the kuan to respect nature, no? Kung mag-scuba diving man ka, kana maka-appreciate ka nga. Dapat kani dili ni mga wala din hi, no? Kanang dili para sa imuhang muingong ka nga, usahay manggod nga. Ah, ganahan kung magdalaan ni mao na magdara ka corals kay para panghambog ni mo nga nakarigog ka ani nga lugar which is we should be educating everyone nga mao dili gyud niya siya sakto nga kind of tourism, no? And I think conscious ato ang mga tourism areas ana nga mo bitaw nang naay mga note nga don't bring anything coming from the areas nga asa mo na nga to. Tungod kay, we should be preserving our natural resources. And also, dili ko agree anang kanang tourism na kanang bitong himuon og mga murag version ani mga sikat nga mukha little kuan, little kuan, ganahan ana because dili man ang ako ang gusto ba is dapat kana siya na area kana siya nga tourist spot is mo shine siya on its own merits like anhaon na siya sa mga tao because
it is beautiful. Because what is not there because, is yes, beautiful. Na, because gamay, little Baguio, little Amsterdam, little, kano mga inaana ba? Yeah. Boracay and all. Para na kuya, sakto yun na, no? Kay, ano, mga ripaman ang mga yes. Dutch, kung little Amsterdam, nga, namis sila ha? Oh. Original pa to. Pero like, kung makaari sila nga, what is really ours, good gani? Ingon sila what nga, oh, nindot good ni. Oh. Oo. Like, kay, di ba munang, like, kung ikaw ka-afford ka nga traveler gyud ka, mayon ka nga little cute ni siya. This is in general ha, I have nothing personal but kung nanamo gyud mga inana, mo na mo guna siya ang trend karon para siguro for more kanang publicity, marketing strategy, but for me ba ang logic ana is kung ikaw traveler gyud ka, daghan kay mga foreigner ang mga traveler, mayon ka nga little cute ni siya or little Japanese siya. Nanamo ara po bang ko sa Cebu, mo na lang ko sa original, mo ko sa Japan. Sa tinuod, no. Because I have the money. Diba? Sa sakto na siya, right? Pero I think po, one way of looking at it, kay di man kita tanan makaatos Amsterdam, di man kita tanan makaatos Japan, siguro, mura na lang ka nang, kaya di man takaadto, arin na lang tas ato ang local po. Di na po siguro, right? In which but, local tourist po ang ilahang target, aning mga little-little whatsoever. But for me, it should be marketed as it is. Mm. Well, dili siya musakay sa kung unsay sikat ba. Oo. Sorry, lain ko din ang marketing strategy. But it's up to you, ha? Because inyo ka man ang negosyo. But for me, if kung ako ba, given the chance, di ko ana, like kung ako yung tourism officer sa Cebu province or sa mga maybe sa in national, the future. No? Sa Philippines, I will not encourage that ka na mga inana. Dapat is, mustribe siya, dapat from bottom to top, yun siya. Atong i-build ang spot, ang tourist attraction, on its own merits, dili kami yun siya nga. This is little kuan and all. Adto ko sa original. Uy, di ba? Like for example, may ka or little... Make a better version of it. Kaya kung may kag little Boracay, di ba? Marag... Adto na lang kung sinuod nga Boracay. Makompetition mo sa nasiya. Kaya mga nga... Katong Boracay, mawadaan to siyag iyaha ditong mga travelers. Kaya mga rin ko, dili kayo na may little Boracay niya, mas gamay ra kong gasto niya, maurang ko ana. Marag, there's also conflict. So kung abot ko anang panahon niya, mga tourism sa Qatari ko, I will not encourage puhon, that. Puhon. Or okay. Ako, make a better version. If you want to make a copy naman lang, yes. Make it better. No? Unsa na giingon nila? Flattery is the best. Unsa gaya na kanang... copying is the best form of flattery. Photocopy is the best. Photocopy is the best form of flattery. Mas nindot ang inyong version. Anyway, grabe ka ang discussion dito. Nahimo naman yung mga tourism. Mahimo na pang tourism officers. pero seriously noon, isa sa amo ang rason nga noon nga tumig Iloilo. And previously dito sa Dumaguete, kay amo yung gitrain ang mga local tourism, mga establishments nga makat-on o protect sa mga kabataan. So gahimo tag-training para sa child protection policy nila. Para pag dawat nila o mga kuan, turista, dawat nila o mga guest and there are deals as situations which we have to deal about children, makakaybaw sila na unsaon nila og treat niya. Mahimo silang instruments for the protection of children, no? Dili sila mahimong facilities nga mo perpetuate or mo condone or kana magamit ilang facilities for child abuse, pero mahimo silang protection facilities unya. Mao gyud pud na itong gusto sa tourism, no? Nga our children are protected in tourism, our children will feel safe despite the strangers, the foreigners, the tourists nga moadto sa ilahang lugar. Dili nga tan-aw nila sa tourists, no, kay tungod source of kwarta nga openly na lang kanang okay na lang bahalag bisag unsa buhaton sa ilaha. Pero karon with the trainings that we have and we hope to replicate more, no, sa mga lain-lain pang tourism establishments, we will have that kind of tourism nga safe para sa mga bata. Okay, unya ganina atong nasundan si Sir Andy sa iyang programa, no. Yung murag continuation ni siya, mas lawmi nga discussion sa gisugdan ni Sir Andy atong pre-programming. Kaya ang atong isgutan karong gabi una, kabahin sa surveys ang pangutana, ang ayan bang ipublikar ang resulta sa mga surveys karong panahon sa eleksyon, kay kada semana na atay survey nga makitaan. So, okay, ato na ipadayon after this break. SAYRI! Okay, balik na mi. Nagsugod-sugod na ganyan yung istorya ni Ryan. No?
Kanibang mga panahon sa eleksyon ray nga naagi ipang publish nga mga surveys, no, murag panahon pa pagsugod pa mga Enero or December, actually wa pa eleksyon na naikuan mga surveys kung mubutar ba mo ani, bubutar ba mo ana. Karon panahon sa eleksyon na anay mga pangalan sa mga kandidato na naipagawas gyud nga mga resulta sa mga surveys, mo ni number one si kaning kandidato, both national ha o mga lokal, manggawas na nga mga klase nga mga resulta in which naagi mga lain-lain nga opinion kabahin anang ang ngayon ba ni ipublikar or dili unya, of course karon maglalis na punta. No, of course. grabe no. Good. Ryan, dili siya dapat useless. Nagkapuy-kapuy, nagsamuk-samuk lang siya sa itong electoral process. It's a no for me, Attorney, kay yes, Gyoko. Ako, yes, Gyoko. Kaya nga naman. Mo ang balaod ni Ryan kung kinsay mo yes, mo unang dipinsa. Yes. Oh, di, ako yun, Ryan, as a lawyer, no part yun na sa freedom of speech, freedom of expression, ang pag-publish sa surveys. Kay ang surveys itself are not prohibited. No? Kanang gihimo ni sa mga nagkalain-lain ng mga research institutions, mga nagkalain-lain nga grupo, uban dilim gani sila formal pero ganahan lang sila, naalang sila'y mahibawan, hindsight or kanang kuan, foresight kung unsa na ang kanang pulso sa katawhan. So maghimuog nagkalain-lain nga survey unya wa man pud nay gamit kung dili nimo i-publish or dili nimo ipahibalo sa mga intended nimo nga makahibalo. So part good na sa freedom of speech, freedom of expression nga mapakita nimo unsa resulta sa imong survey. Karon, kung dili na nimo i-allow ang kaning klase sa mga researches, formal or informal, mura ra pud kag ipug-utan sa imong freedom nga mo express, freedom nga magpakita kung unsay resulta, freedom of information kanang naay access ang publiko sa unsa ang nakuha nimong impormasyon base sa imong survey. Oh. Okay, ako na nabasahan actually sa atong amigo, no, sa libro sa atong amigo nga si Attorney Ferdinand Gohelde, frequently asked questions in election law, kanang mga kandidato din ha, katong mga political movers. Dapat na amoy kopya ani nga libro. Hoy, best and promote with me. That's frequently asked. Ako mangayo lang kog libre. Friends, mga dugay-dugay mga attorney, siya abusado nga amiga. Dugay-dugay ni mga 4 years ago pa ni volume 1, but it's a very good book, no? Kung dili lang siya for kaning mga politiko or kaning mga political consultant, advisors, bisan ang mga common tao, because simplified magud siya, it's Q&A, because frequently asked questions man siya. And I know Ferdy, he writes very good. Yes. Kanag yung makarelate ang layman sa iyahang gisuwat. So, naani siya, pamalit mo ani. Grabe ang itong promotion. Grabe ang promotion. Naagin may commission ani first. In volume 2, dapat daan ang may libre. Yes, attorney mo pa, volume 1. Anyway, nakabasa ko. I was saying, ako nabasa dito sa iyang libro na part of kanang freedom of expression gikuno na nga i-publish ang survey kay nanamtoy mga kaso ng SWS versus Chubachova and all that, Supreme because Court it's decision. Prior restraint. Kung imo nang pigutan or kung imo nang pugngan nga i-publish ang survey, pero as a media practitioner, survey, freedom of expression is not absolute. Na siya mga limitation. Ganun sa aman, kung nai clear and present danger. So, pwede na nimo siyang i-suppress ang kuan. Bas imong tanawon ang kayuhan sa kinabag-an. In this junction, wapan ni siya na-prove, pero there is a clear and present danger. Kaya nga naman, because of surveys, ang atong electoral process na himo na siyang popularity contest does not reflect kung unsa gyud karang sentimento sa mga tao sa kinabag-an nga kuan sa botante, because ang mga tao is na siya'y bandwagon effect. Nasa na ito sa libro na Attorney Vern Gwelding. Na siya'y bandwagon effect nga ang mga tao manggod is kung kinsay sikat sa survey, kinsay mag-una, nasa'y tendency nga musunod na lang sila sa kanang sa pulso, sa kinabagan. Ah, si kuan mo nag-una, kanima akong butaran. Unya, kanang ang mga criticism anang survey is because dili na siya dapat unta manggod kaning election. Ang imog yung tanani ang track record. Pero naay mga daghan din ha sa mga kandidato nationwide and in the local arena na
dili sila sikat, naglayo ra sa survey, pero kung imong tan-aw nilang track record, layo ra kayo ang frontrunner sa survey. So for me, dili na siya dapat i-publish ang survey because makadaot na siya nato sa kinabagan in the end, in the long run. Kaya kung makadaog din ha, because sikat siya, daghan siyang kwarta, how do you become famous? If you have the money, you can be famous. No, pwede ni mo hiron si Direct Jen, maghimo mo mga video and all para mo sikat ka, makamugna ka mga, mag-hire ka mga PR, katong mga may laki mga PR, pahumutog maayoy mo nga, daghan kayong kuan, if you have money, what if you have money, ikaw may naguna sa survey, pero wag yung kay agi, wag kay track record, unsa man mahitabo na to after election, kit-kit kuku na santa, may lag na pa kay kuku, kit-kitun, kung makadaog na, ang dili yung deserving, kaya ang mga naguna sa survey, most likely, ang katong na mga kwarta, pero no track record, so, for me, that's, nakagipadungog-dungog, anaray, that's in general, because, pero ako na, feeling lagi na ako, nakagipadungog-dungog ka ng mga nag-una sa survey pero wala yung track record. Dili ako nang gibasa, pero din ako research yung imo, habi yung ginagusto nga topic gahapon na yun. Kung, oh, kay ganahan dyan ko ano nga survey. Oh, so ako nang gibasa, unya muna siya nga. Niingon si, na ako'y nabasa sa Business World. Actually, last year pa nga column sa Business World si nga na ito niya, Luis Mantuingan niya. And siya nga, ang survey, man God, has become a kind of business na siya. Because first and foremost, ato yung tanawin, unsa man yung katuyuan na ng survey? Kanang survey, mo ang niing ko ganina nga, useless ng survey. Wa na yung kanang, wa na yung nada, wa na yung gamit ang survey for everybody. Because kanang survey, buhato na siya, dapat internal survey ra na siya. Ang mga party, ang mga political party, magpa-survey sila para tanaw nila kung asa pa sila dapat mukamas. Like, kanang, panalitan, nga rito sa Cebu, no? So, kanang mga, like, BOPK, kaning, sa pwede, Barog. Kani silang, si Joy, Dave. Tumulak. Sige, i-mention sila tanan, para oh, yeah, fair. Si Mayor Michael Ramos, si Margot, si Mami. Tapos, Menya, hindi ko voter sa Cebu City, ha? So, okay lang mag-mami ko. Okay. Kaysa Pilar Camotes, kumu-vote. Si Dave, si Mike, o si Mami. Mami, sige. Nagpa-survey sila. Nagpa sila mga kaugaling yung survey. Uy, unya, kanang, pero lain-lain man sila kuan, magpa-survey right? Magpa-survey ka, aro makahibaw ka. Number one man sila tanan, sila ang mga survey. Magpa-survey ka, aro makahibaw ka. Nga panalitan, diris lahog. Ay, hinay ko dire. Kani nga kuan. Because, di ba sa survey, kinamagod yung mga kuan nga. Kani, babay glaki, morning idara and all that. Unya, kanang, muna siya ang gamit sa survey, inyong harana, personal consumption, rana, wami labot ninyo na din ha. So nga nung kinahalam na ninyong i-publish, nga ma-achieve naman na ninyong inyong purpose, inyong survey, dapat truthful yung kanya mong survey. Kaya kung mabawas, pero, fake news naman na yan, like, ngayon ka, daghan pero, sila, puro sila number one. Oh, dili. Kanang survey dapat, is murag honesty na lang po na sa kandidato. Oh. Katong imong giingon nga personal consumption. Pero what if tinuod yun nga number one yun sila sa ilahang kaugalingong survey? Kanang yung tininuod ha, dili katong mga ilang himo-himo. Kaya lahat na po itong issue itong for purposes of misinformation. Kaya, para na ako, oh, ilahan ng kalipay, ilang i-publish ang ilang survey, ilagid na pong katungod. Unya, niingon ba ya ang Supreme Court sa kaning decision? Kato yung mong i-mention nga decision, no, actually, kuanto ABS-CBN versus COMELEC. Year 2000 pa na siya. Pero ang issue ato is poll exit kanang mo himuog kanang survey right after sa election, aka na day after ilang i-post. Okay ra na siya. Actually, it's the same logic, no? It's the same argument gagihimo sa kanang ABS. Nga nung dili man i-allow nga kanang dili man siya ka-affect sa result sa election unya ang argument pud nga gihimo sa COMELEC nga naay kuan kanang naa siya'y tendency to create bandwagon katubag i-discuss man guna sa Supreme Court ang tendency sa bandwagon gi-discuss pud na ang kanang iyahang tendency nga mo himo o kanang unnecessary nga unsa ni kanang mo apekto sa resulta or actually mo create gud siya kagubot mura mao pa to usano nga what if lahi ang resulta sa election unya lahi ang resulta sa survey unya gi-explain gud na sa Supreme Court ang gikan sa kanang pagka create sa bandwagon no nga actually wala man gud puy nakit-an nga kanang klaro nga kanang scientific nga survey regarding anang mo create ba gud siya bandwagon and para nako pud ray kanang while gi-discuss sa Supreme Court ta convince ra pud ko sa Supreme Court kay initially mao pud ta kung ginauna nga bitaw no kanibang mga survey dili na gyud angay i-publish pero self-survey man ang survey pero as I read murag nakayon pug bitaw kanang as kanang kaning freedom of speech man gud mura man gud ni siyag requisite sa all other freedoms ni
mo kung wa kaning freedom of speech, wa kaning freedom to express your thoughts, your belief, no? Apil na imong kaugalingong thoughts, imong kaugalingon kung nag number one ka sa survey, kung ano yun ni kanang kani imuhang all other liberties, all other rights are rendered illusory. Murag ka nang nag-una yun ni imuhang freedom of thought niya. Test yun ni kaning pwede ba ni mong i-publish ang imuhang pagtuo or ang imuhang research. Murag ka nang and uni yung Supreme Court nga wala man po na ipikto ka nang imong giingon nga clear and present danger. Actually, niingon ang Supreme Court nga wala man, di man ka siya ka-create o inana nga klase nga ka nang danger which Congress nga niingon nga kaning naay mga danger nga kinahanglan i-prevent, kinahanglan dili mahitabo niya. Imong giingon kaning danger nga magbanwigon, danger nga ang mga tao dili na mahimo danger nga malaot in the end kay gila butaran mga sikat sa survey. No, we are talking about banwigon. Unya kani mo ingon kag banwigon, actually you are also undermining the intelligence sa katawhan kanang naana siya and magtuo sila nga kanang naana na nga opinion, pero ako I would also kanang rely on the intelligence and the right o kaning sa o kanibang klase sa prerogative sa mga tao nga mukat-on o gunahuna po para sa ilahang kaugalingon. While yes, kanang banwigon, murag, kuhan man na siya. It's part of the instinct o mga tao kung asang kusog at tubog ka. Pero naman po gui katungod o naman po gui kakayahan ang mga tao nga muhuna-huna para sa ilahang kaugalingon. And I would like to bank on that. Despite siguro sa mga surveys, sila tanan, number one man na sila. So it's for the people to think, number one sila tanan, sayop siguro na sila tanan. In fairness, nga kanang nagini, angkon nga, yes, di ko number one, dako pa tagtrabaho unan, but we're going up. Dila na kung alam, kami nila, bias kay kanina. Dahil na sa kagipasabot. Ikaw ganan na kay Boy Lai ipasabot. Wala mo sila tanan ni Ingon. Ang akong mong ipasabot is na ay usa ka kandidato nga mantinud-anon gyud nang ni angkon sa kamatuoran nga yes di ko number one, but I'm going up. I'm having the momentum. Anyway, katong nana sa libro ni Attorney Guhelde ang katong imong gipanghisgutan. I think same mo og source na case kaning mga possible effects ani laging survey. Una mo to siyang bandwagon effect, and then there's the underdog effect. Third, motivating effect, demotivating effects, strategic voting, and free will effect. Daghan yung mga six ka-effects, possible effects rani siya. Kaya mo yung ganyan, wala mo yung scientific proof na tinuod yun na sila ng mga effects. It's possible nga na effect. Pero, attorney, for me, dili man siya dapat i-publish ang survey because survey, di mo na siya reliable. Uy, muna nagdara mo na siya labad sa atong utok, pero nagsamok-samok rin na siya sa atong electoral process, nagsamok-samok rin siya sa decision-making process sa matag kandidato because dili man yun na siya, it's not set in stone in the history of Philippine elections. Dili man yun na siya kay ang mga backgrounder, ana, like in 2010, magsugod tas 2010, ha? Daghan kini. Daghan man kay ni, di ba? Daghan man yun ni kay criticism. Daghan kayong survey, unya kahuman, dili day mao, no? Oh, dili mo ang mugawas. Sa survey, dili mao yung mangdaog. Unya mao na yung giingon. Unsa man, dili na lang na ito i-publish, tungod kay, kanang waman ini, wala man sila mudaog. Publish siya na nga, wala man ay kwinta. Uy, mag-unsa man na siya, di ba? Actually, mao ma precisely, you publish it, it's for the people to discern. Mo bitaw ni ingong kuray na. Pero man, that's business. Actually, this just business. Ano mga survey firms and all. Business or not, it for me, it's for the people. Nga moingon sila nga, mutuo ko or di. No, ako, I trust nga, bahalag, daghang kay bugo, no? Term nga bugo, no? Kay kuan kayo na condescending. Sorry. Pero, sorry, ano mga term nga bugo? Oo, pero, dapat ba na namang ikumpisal? Pero daghan man po mga bright, and I'd like to believe nga, kaning mga, naingon nga mga bright sila, you have the responsibility to educate the bugo, pero without insulting. Ako di mapukuan namang insulto, taray, no? Pero, para na ko, no, kuan mangun na siya, discourse mangun na siya, let the people decide kung ganahan sila mutuo, let them decide kung di sila ganahan mutuo, para na ko, ilahan na yun na, part yun na sa tuang development as a country, as a people, nga naatay usay, masayop tagpagtuo, pero and yet, atuan ang kaugalingong kagustuhan as a tamutuo. O, kanigikaning article sa CNN, Philippines, niingon sila, if we base strictly on what the survey is showing, it looks like an overwhelming lead or significant lead. Reality can sometimes bring surprises. Ingon si Guido David,
Octa Research Fellow. Usama ni sila sa mga research firms karon, di ba, nga nagsigpagawas og survey. Naasay ni Ingon, I would like to disagree with the notion that statisticians or soothsayers or fortune tellers, when you consider statistical predictions, even the most advanced method of prediction, are subject to criticism for the very simple reason that those predictions are based on specific sets of assumptions. The moment that these assumptions are tweaked, those predictions will no longer hold. Ingon si Barowa Yap, Publicos Asia Chief Data Scientist. So di, admitado yung sila nga, wala man ang survey. Uy, di man yun na siya katuhan ang survey. So ano mag-survey-survey? Iyon pa man ang i-publish ang survey. Nga may labot ano din na. Unsa man yung gusto yung i-achieve. Kaya ang peligro mang gudana nga because nag-i-observe ang mga tao ba, mas muadto sila dito sa kinsay sikat. Nga rin na lang ko di. Kaya usual bi anihang ato ka sa mga masa sa laylayan. Oh, I'm just borrowing the word ha. Muadto ka sa laylayan. Attorney, mingo ba na nga? Butar ko ni Kuan. Dili na ko magkapay kapoy. Butar ko sa muda. Mane kahanlukan na to. Ngayon ko mabutar sa muda. Ano mag-usik-usik pa mo ko sa akong boto. Kung di kadaog akong kandidato. Diba? That's dangerous because nahimo na siyang popularity contest. Mabita na, if you look at the Senate, kinsa man ang mga nanglingkod sa senador, pila ramay yun sa prangka-prangka lang pag-istorya. Kinsa ramay kwalipikado yun din ha in town nga mahimong senador. Eh, what is being a senator? You're a legislator. Magpanday ka, nagbalaod. Pila ramay yun kabukan na din ha. Ang wala nagsalig or dili kinahala magsalig og consultant, dili kinahala magsalig og advisor nga makahimo sila yung kaugalingong maka-draft, makasuwat sila ilang kaugalingong balaod yun. Most of the time pwede na indaghan mga consultant din ha. Dapat abogado and first and foremost dapat salamat abogado. Salamat Rayhang, abogado yun ha. Wala mo dagan ka kung sinabubutan. Pero para na ako, Ray. But what happened what, there? Pila what you're saying, abogado. Actually, what you're saying siguro is not because of the surveys nga nang daog na sila. No, because they have the resources, no? Tanawan they're famous na sila. Mga na number one famous sa survey. Na, artista na daan, na ako ng incumbent na daan. Nanay, actually, laing rason. Kay katuin mong ipang mention nga mga nang top sa survey previously, 2010, 2016, woman po nang daog. So, for me, I have faith in the intelligence of the Filipino people nga regardless kung kinsay mo number one sa survey, ultimately, mo decide ragyan sila. Unsay nindot, kinsay nindot. And mo na yung nakakanang importante, no? Nga kinahanglan kita, nga. Ako, naamanggit tayong mga surveys nga dili matuuan, no? Pero wa po kumuingon, ayaw na lang na-i-publish. Let the people decide, let the people discern unsay ilahang tuuan, unsay di. No? Kung tinuod na ilahang survey, nga number one ni si Kuan, number two ni si Kuan, lagyo kayo og mga gaps, then let the people decide. Kanang naluoy sila ni Kuan, ni number 5, mao man nila ilang butoran kay nakulelat or ganahan sila magbanwigon. Actually, it's for them to decide, no? It's their intelligence that for me, we give credence to gani nga mutuota nga ilaha man na ultimately butar Kuan man ni election man ni and eventually people decide on the fate of their country kung kinsa ilahang butaran ato mo reflect and surveys are irrelevant anymore. Kinsay mo number one, ana, as shown by the previous nato nga mga surveys nga dili man dai mo reflect kung kinsay survey. But that doesn't mean na, dili mo reflect kung kinsay nag number one sa survey nga maog yun necessarily madaog. That actually disproves nga naay bandwagon effect. Muhuna-huna gud ang mga tao in the end. Pero there's danger there. Like, kanang ikaw, lunod patay kay ka nga supporter ni kandidato niya, number one me. Number one gud sa survey, consistently, number one sa survey, ikaw mas election. Because ang election man gud siya, ang final and the only kuan ra gud, di ba? Judgment gud dito, mahibawaan gud niya. Anak yun na. Abot election, pildi mo. Anak yun na, Ray. Pildi mo. Di ba? Anak, pero wapa mo noon talaga. Habugiro na kay Murun nga, oy, number one me, daog na, na niya inig election, nga nung mapildi man ka, like, there is actually an explanation to that, no nga. Number one means a survey, pero in the end, pildi. Mm. Nga naman, sa US, naitabot ni Dido. Oh, nga, yes. Sa 2016 election, ang gipredict nga makadaog si Hillary Clinton, no? Siya gidaog, and then number one, yung siya survey nila dito per me. Mm. Ang ending, si Donald Trump po nakadaog niya siya mo unsang ending oh, oh even sa katong mga dagko kay nga mga state nga number one yun si Hillary Clinton dito nakadaog gyapon si Donald Trump dito di ba so there is a tendency in ana nga so mahuna-huna talaga gyud ang mga no, tao there's right dangerous oh. Because, that's dangerous because may mga tao gitikas sa sad me ana nga na pili mami nga daog naman kay mi ato survey oh, pero wa nagkagubot there is an explanation wala ning gahi ilahang ulo ni dawat sila
ako na sila pasabot nga. This is dangerous. So kinahal mo makasabot nga nganong unsa explanation nganong inana ang mahitabong resulta in the end? Kay basig mo sa ni mahimo na tong resulta in ka May 9. Hopefully not. Kung mga pildi mo niya mo cry. Cry foul. Cry foul mo nga. Gitika sa election and all that. Ang explanation na dito sa US Research, I think Pew Research Center, it's because ang kasagara mood nga survey question, kanang kung election karong adlawa, kinsay imong butaran. O, ang giinguman kung election karong adlawa, kinsay imong butaran. So muna imong itubag, Attorney Noemi Truya for President of the Philippines. Oh. So, diba? Karong adlawa man, pero it will change because change is the only constant thing in this world. So by May 9, lahi na siya sentiment kaya ma-influence siya sa mga panghitabo going through May 9. So may siya, pag survey niya January, kaniyang kandidato, Attorney Noemi Truya, inika May, iyang butaran dito, dili man, Ryan Mark naman for president. So which means lagi, right? Yo, wala lagi guna ikuan ang, wala lagi guna epekto ang survey. Oh, that's why nga nga, magsige pa mo survey, Kaya mo publish din ha. It's for the people to think, bitaw. Nagbog na rin mo ground, it's for the people to say, dila na reliable. Na gilimbungan na sana sila, unya niingo ng kuan niya. There's a tendency, magod nga, ang kanyang mga gisurvey, mo na may yung kung adili man yun reliable ang survey because sakto ni, ni-agree ko ani, marag nakadungog ni mga research na dili. Nakabasa ko and mo-agree ko nga ni Anna Marshall Center, una, kanang ang survey is wala siya ni butar actually pag yes. Election day. Okay, unya, ikaduha is kanang ang survey is dili yun na siya butante actually. Dili siya mo qualify ang iyang edad. So muna siya, pagpasabot na lang nato daan ha kay basig lahi ang mahitabo nga resulta ba in the end no nga confident na kay mo din ha muna siya mga factors nga na sa kay gipadungog-dungog right dili kay nang andam yu kay nahalo yu nga basig makagubutan ni what if mapildi sila in dili general ba magagubo, what if kaning number one front runner in the surveys is mapildi siya what if mapildi sila no so inana muna siya ang mga tendencies there that's why for me it's useless ngayon iyo pa man ang ikuan ko ng survey because una para raman ang kanang survey, para regyon sa inyong kaugnayan, yung kaayuhan. That's an internal kuan benefit sa inyong party. Kung asa mo, dapat mo kamas. Hinayte diri sa lahog. Hinayte diri sa kanang kareta. Kusog ta dito sa pardo, dapat mo kamang ta diri maayo diri sa lahog. Mga panya din niya, magdatag kapi sa iyong buntag, manuktok to sa mga bay and all that. Hindi mo na nanimulay. Inaana mo ng movement sa mga political party. Ano mo mga duwa? That is for your own consumption. Wa may labot, ana. Ikaduha, kung magsige mo, ana, paggawas ang mga survey kanang ang mga tao is mga 232 sa survey kay adto ko sa kusog aron siguradong daog and all that ikatulo attorney nakusog ko nabasahan no dili na ko i-mention but nako nabasahan nga there's actually a group nga maingon sila nga kanang muhatag og set of candidates nga mo'y dapat suportahan pero nakit-an sa mga experts sa mga observers nga actually this group dili man ni sila kanang ang ilang pag-screen anila mga kandidato nga suportahan is not according to their moral standard kay magsige man ni sila tan-aw kung kinsa gyud nag-una sa survey more lang ipang endorse bisag morally questionable ang mga kandidato pero mao gud ray ultimately that's, mo balik yung gihapon that's the negative po. Effect of survey so, para nako is for the people ano magsige pa mga survey don't restrict ang katawhan kung unsa ilahang babasahan, unsay angay nilang babasa or unsay dili angay nilang mabasa. Kung mayingon kag ayaw i-publish, muramang kag nagbuot unsay pwede nila basahon, unsay dili nila pwede basahon. And that is actually detrimental to their freedoms and to the other liberties. Unsaon nila decide kung ikaw mismo, ikaw nga kanang naakay power to withhold information, ikaw na magbuot kung sa ilang angay mabasahan. And for me, part na, kung ganahan sila, nga maapil sila sa banwigon, mas daghan sila ganahan, kay feel nila, mas safe sila, nga mas daghan sila, okay, fine. Kung ganahan sila, nga naluoy sila, ari sila sa magsgamay nga mga butante, kay katong ingingon nga mura og underdog effect, yes. Okay, fine. Ultimately, ilahag yun na nga decision, ilahag yun na nga freedom, asa sila mo pili because of the personal choices that they make. Ang ako lang yung di gusto ray, kung muingon kung ayaw dili i-publish you are restricting unsay angay nilang mabasahan o unsay dili angay nila basahan niya para nako di man gud illegal ang surveys per se dili man gud na makadaot kanang I mean dili siya kanang
prohibited by law nga mohimo kang survey. And part ana is kung nalipay ka sa imuhang survey nga nag number one ka, and then you publish it, let the people kanang think nga kaning survey actually tweak ni. So kita to ang rule is kaning atong kaning imuhang gi discourse karon nga away gamit ng survey, tweet na kanang kani, so, let them decide about that nga kanang with the information that they have at hand. Kay the moment mangod you restrict the information that they will get from whoever source ani, the moment nga moingong kag unsaray angay nilang mabasahan or di, that is actually death of freedom. That is death of freedom of expression. Okay. Dapat ang atong ipangbalita, dapat ang atong i-feed sa mga botante is the track record of the candidate. Unsa may background, unsa may or the lack of it. Yes, nganong kinahalman nimo ang survey mo imong ikuan nga ang tendency ana mahimo na siyang popularity contest nga kumita freedom of expression, you express. Nganong para makamold kag the right decision is dapat you have the information. And what is this information? Dapat this is the correct information. What is the correct information? Background sa kandidato mo niyang nahimo and mo pa niyang posibleng mahimo. Kaning kandidato, hawa ni siya ay nahimo. Di ba, mas maayo nga ka na mo atong ipakaon sa itong mga butanti. Pero that's correct, also a form pero of freedom of expression. Pero kaning result sa survey could also be correct information. Nga number one sila sa survey. Actually, there are questions sa mga survey. Di ba ni Ana? UP statistics department nga questionably kan yung mga survey. Uy, okay. Let the people think no kanang let us expose no kay musulti ta nga kani questionable nga kuan, questionable nga survey, then we expose it wrong information ni, that's why we have fact checkers no. Kung sayo, kung actually ilang survey kay number 5 dahil sila no nya mogawa sa ilang survey kay number 1, actually that's false information, that is wrong, mo na dapat ipang strike out na to. Pero kani mga information resulta sa ilang survey nga nalipay sila, then let them publish it no matter how useless it is from our perspective. Kay eventually kinahanglan man gyud mo decide ang mga tao, and we all need the kind of information, yeah, the type of information for decision making is dapat based on kung unsa gyud background ani nga kandidato, not because of the survey. Because what happened, like katulig akong ginguna sa Senado, ang mga nagdaog din na, unsa may mga background na nidaog sila because they were famous, na sila recall ngadto sa inikabot dito sa mga butanti ngadto sa masa, which is muna dapat atong likayan. Kay kung inana ang mga magduma nimo like legislator, di ka kabaw mo legislate, di ka kabaw mo panday og balaon on your own. Unsa man nga mga balaod imong pandayon for everybody, kita tanan apektado tanan, and this survey would affect the future of the Philippines. Pero para I rest na to, my case. Pero para na to, eventually, sila lang yung gihapon. Let the people decide on what kind kay of information Osama, they'd like to receive. Too much freedom, attorney. Too much freedom of expression. Who are we to say what they should be reading or what they should not be reading? What's important is sakto nga information ilahang makuha. Kung dili na false information ang survey, then fine. Ganahan sila. They feel safe nga. Doa sila sa perceive nga daghan, then fine. Pero kung ito, na, kung actually it boils down kung ganahan mo mubutar og bugo, eh then fine, no? Nakagipadugog-dugog. Oh, unsa gisulti ni? Unsa gisulti din na? Sige ka ni Gabriel, murag dili pod. Gabriel Mero Maunes. Yes na pod kamo. Ang sabuti pa sabot ani ray. Si Dexter Perez, dili ang ayan. Maayo, wala na survey para patas tanan. Hi Dexter. Ang laban, mura naman og survey na basihan. See? Ang pagdaog kay mauman kasagaran ang resulta. Gi-condition naman. Mind conditioning. Daan ang mga huna-huna sa mga tao nga mao nay mananaog sa eleksyon. Wala na thrilling daog na daan. Maong na dapat undangan ng survey para angay tanan. Ipaundang yun yung survey rin. Oh. Si Edward, that yes. Nabot me. Nakoy, butante rin. Oh, si yes na yes. Kini si Shane Lisondra. Uy, kung saan ni mo first? Why kapurslanan ng survey? Hi, Shane! Unya na lang, pag-post. Oh, exit. Post na gihapon nun. Exit. O counting. Old. Kinsay labaw, yes, ang balota, maoy ipa. Kinsay mo daog. Si Jerry and Jerry A. Rome.
Ma-defeat ang purpose sa survey if di na to i-publish. Agree. At least, dunay idea ang mga tao kinsa tong mas paboran sa kadaghanan. Okay. Si Ramonito Arnado, para nako dili, patas tanan, ulog-ulog ni survey. Very good, very good, very good. Hi, Ramonito. Oh, friend na mo. Tolo, si friend mo. Tolo, si Kuan, si Obet Barbalose. Ang ngayon, para mahibawaan sa kadaghanan nga dili rabot-bot ang mga gipang sulti sa survey. Laipon ni siya kuan, laipon ni siya o kanang reason. Si Ramonito Arnado, nimbalik siya. Pareha sa senatorial na Robin Padilla, Binay, Ubandiha, sige lang balik-balik, wala po i sus Ginoo, maurabay top 2, 3, 4. See? Muna ko, ah, that's one conditioning. Kung ganahan na contest, mga tao, uy, bahala mo. Ganahan mo butar, og? Bahala na, we suffer from the consequences of the wrong decision that we make. It's a wrong decision, pero unsaon taman. Dili na tamo, gamit ako, na ng word ng bugo attorney, kay kaba, pagpangumpisa lang ko sa cathedral, na checklist dito. Magnanakaw. Pwede to, bugo. Dapat ipangayon ko din mo pa sa ilo. Kung hingan kag bugo sa imong katao, that's yeah, a sin. Yakon di ay. Dili. Sa imo nang ikumpisal. Depende siguro ay kumbugo gyudi ay Fritz Vance, dili na rally na lay basihan aning hinampak nga dag feelings. I think murag daog ko ani, daog ko dili ay dahil magrasay gud ning uban god. Ayo ya gina survey kay sakto to niingon nga tan-awa gud mga senator rebels kinsa ba dagona sus Ginoo ko. Uy, pero para pag sa uban baya kay mayo po ba ni sila butaran, no? Sus, Ginoo ko! Uy, para na ako, no, karon magdiferensya man kita sa mga atong mga opinion karong eleksyon na, no? Pero what matters is, ang atuang decision is based on sakto nga facts, based on decision making nga dili ganit tungod kay nailad ka, dili tungod kay wrong information ang gifeed sa imuha, wrong kind of kanang hatred gani nga kanang you are directed to feel this way, inya hatagan na kag mga sayop nga impormasyon niya kauman distorted na dani mong values, no? Para nako ray ultimately kung sakto ra pud ay ang mga decision information nga imuhang nadawat, no, niya layo lang pud kamo decide. Ultimately, mo balik dito sa pag-respetar sa ato ang individual nga differences. Mo respetar ko nga bahalag sayop. Tan-aw na ko, sayop jud ka sa imong gipili. Kaya dili man all the time nga magpareha gud ta og choices, dili all the time nga magpareha ta og values, no? So, para nako kaning uban nga questionable og values nganong jud mo butar man gid mo ani tawhan, wa man ni track record, pero I will respect your right to vote for these people. Yeah, but ako, I will question your moral standard. I will question, we're still yes. Friends, but in my mind, I'm questioning you, what kind of moral standard you have? Pero morality is very, very relative, bayaray. No, muna nga, ikan rabata sa lento, ikan ta sa Easter. It's no? Black and white, di balik, itanaw ni mo. No. Dili na nga. It depends, good, no? Kaya at some point, kani po mga tawhan ako, di ba kumuingon good nga, naagoy ka ng paggawas pa lang sa kalibutan, bad na gud na siya nga tao. Dapat man gud, ako ay yung baruganan na ng election. Dapat ang atong pausuhon, so good karon nga election is not about popularity, kinsa ilado nga kandidato mo dapat mong butaran or mo imong sunod. Dapat, una, huwag lain na itong kuan gud ka ng, qualification is ang track record. Good, iyong tanawan. When you say track record, it involves your political background. Kung kandidato na ka or official na ka, nakalingkod na ka sa gobyerno, tanawan yun na ito. Unsa may mong agi. Like, panantin, congressman ka. Unsa may mong agi or nagobernador ka or senador ka sa una. Unsa may mong agi, pakit ako. Unsa may mong nahimo din ha sa imong pangatungdanan. Kung wala ka napili, ano mo tanong ta sa imong personal life, unsa man inyong background sa inyong pamilya, unsa man intact ba imong pamilya and all that, wala ba kay mga akusasyon nga giatubangan na nangawat ka or nang limbong ka na mintaha ka and all that. Ingon ana, dapat ang paghukom karong umaabot nga pinili ay it's not about survey. So for me, basura ng mga survey. What may lalis diyan na pitaray nga dapat karong eleksyon na mo reflect sa atong kaugalingong values kung kinsay ato ang gibutar. Mao nang naamilaing tinanawan sa mga tao nga di mi kayo ganahan sa ilang values. Pero ultimately, no, para nako it boils down to sakto nga decision making based on sakto nga facts. So let's avoid misinformation, let's read, let's discern a lot karong panahon sa eleksyon, kay ultimately ang future sa atong country, ang future sa ato ang lungsod
sugod, ang future sa ato ang probinsya is at stake base sa ato ang kinsay butaran karon nga eleksyon. Kanang survey be years. Very critical kung i-publish na, then be very critical giunsa din na paghimo ang survey. Do not be misled by the survey, but para na ko you can have all the kind of information you would like to receive, just that sayop gyud ning mutuo ta sa sayop nga information. Katong agree ko ato dito nga kung kinsa man nga nag-una nga survey mo na sila kilati sa bayo kaning top 5 sa survey karon bi unsa may nahimo ani nila, unsa may ikatabang nila, inana dapat yung decision making, inana dapat yung pag-discern. Ayo pud ang top 5 oy apila ang top 10 kay naay uban ana nga worthy base sa inyong consideration. Okay, kay mang survey mi gata ato pasalamatan ang koy ang Pals Archbishop si Palma, si Nanay Diana Limchua, si Tatay Dodong Limchua, si Robert. Okay, si Inday, si Anton, si Joanne, si Jurek, si Brian, si Nilo, si Dave, si Ferdy, o si Direk Jenny, nga kanunay na itong kuyog sa ito ang programa karong gabi o sa mga future na ito ng mga Saturdays. Okay, so natin panahon, magkita tag balik sunod Sabado pohon din hilang sa iyong paborito ng kasaw. Matagpanihapon, SAYRI! SAYRI!